Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan, mga sapa sa kamingawan. Ang atong teksto makita sa Salmo 22 bersikulo 12 nga nag-ingon. Ang matarong mulangbo sama sa palma, mutubo siya sama sa sidro sa Libano. Tan-awa, ang gikapoy nga magpapanaw naghago ibabaw sa init nga balas sa kamingawan nga walay kapasilungan nga makapanalipod kaniya gikan sa mga sinag sa init nga adlaw. Ang iyang tubod sa tubig nahurot ug siya walay bisan unsa nga makawagtang sa iyang nagdilaab nga kauhaw. Ang iyang dila gihubag, siya nagsamparay sama sa usa ka hubog nga tawo. Ang mga panan-awon sa puloy-anan ug mga higala nilabay sa iyang hunahuna samtang siya nagtuo sa iyang kaugalingon nga andam na mamatay. Sa kalit, siya nagkita sa halayo nga mibangon gikan sa malaway nga balason nga kamingawan, usa ka kahoy nga palma, birdi ug malambuon. Ang paglaom nagpabuhi sa iyang mga pulso. Nagpadayon siya sa paglakaw nga nahibalo nga ang naghatag og kusog og kabag-uhan sa kahoy nga palma nagpabugnaw sa iyang init nga dugo og muhatag kaniya og bag-o nga kinabuhi. Sama sa kahoyng palma sa kamingawan, usa ka giya og paghupay ngadto sa naluya nga pagpanaw mao usab ang Kristohanon dinhi sa kalibutan. Siya ang giya sa mga kalag nga gikapoy, puno sa kasamok ug andam nga mamatay nga sa desierto sa sala ngadto sa buhi nga tubig. Iyang itumbok ang iyang isig katawo ngadto kaniya nga nagahatag sa tanang pagdapit. Kun adunay tawo nga giuhaw, umari siya kanako og inom. Ang langit mahimo nasama sa tumbaga nga nagdilaab nga balas nahimo nga mopaluya sa mga gamot sa palma ug magpundok sa kaugalingon libot sa punuan niini. Apan ang kahoy nagpadayon nga buhi prisko ug lagsik. Kuhaa ang balas ug imong matuki ang sekreto sa kinabuhi niini. Ang mga gamot niini mulagbas ngadto sa palalom ngadto sa mga tubig nga natago sa yuta. Ingon nga usa niini ang Kristohanon. Ang iyang kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Alang kaniya si Hesus maoy usa ka atabay sa tubig nga nagtubod ngadto sa kinabuhi nga dayon. Ang iyang pagtuo sama sa mga gamot sa kahoy nga palma, mutuhop sa ilalom sa mga butang nga makita, nagkuha sa kinabuhi gikan sa tuburan sa kinabuhi. O taliwala sa tanang pagkadunot sa kalibutan siya matud-anon o maunungon sa Dios. Ang matamis nga impluwensya sa pagkamatarong ni Kristo nagalibot kaniya. Ang mga taong mga lalaki o mga babayi nga naglakaw o nagtrabaho uban sa Dios nagapahayag sa kalinaw sa langit. Gilibutan sila sa kalikupan sa langit, gisugdan na ang gingharian sa Dios alang niini nga mga kalag. Nabatunan nila ang kalipay ni Kristo, ang pagmaya sa pagkahimong usa ka panalangin ngadto sa katawhan. Sila adunay kadungganan nga pagadawaton alang sa paggamit sa agalon. Sila gisaligan sa pagbuhat sa iyang buhat diha sa iyang ngalan. Magampo ta mga kapaglaom. Dalaygo namo nga Dios, naa sa kabuntagon kami mapasalamaton nga kanimo tungod sa imong pagkamaayo nga kanamo nga imo kami nga ginabantayan sukat kagabi samtang kami nagapangatulog. Salamat sa mga pulong nga among napatalinghugan o nabatnan tak naa sa buntagon nga mahimo namo nga giya samtang kami magapadayon sa among pagkinabuhi adlaw-adlaw. Salamat o Dios ka magatubag sa amo nga pagampo magapasaylos og masala kini itugyan laong adawat sa ngalan ni Kristo ang bugtong manluluwas. Amen.